ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena Berhen sa Kasilak. Pagampo sa adlaw nga tanan. Trinidad Santissima Dios su Ginoo ko, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mituo ako kanimo Dios sa kamatuoran, dili takos maglimbog misalig ako kanimo. Dios nga makagagam sa nga tanan, nahagugma ako kanimo labi na sa nga tanan nga maayo nga walay ingon. Nasakit uyamot buot ko kay nakasala ako kanimo. Diyos ko, maluluyon, ikaw takos, ikaw pay gugmaon, nagasad ako kanimo. Diyos ko, nga maluluyon na dili na ako magpakasala usab, busa nagpakiluoy og nagapasaylo ako kanimo sa akong mga salangatanan. Nagatahod og nagadaig ako kanimo, Diyos ko. Trinidad nga mahal nga taso uyamot nga Ginoo. Nahiadlaw ako sa pagpakita kanimo, Diyos ko. Nagapasalamat ako kanimo, Diyos ko, kay gipili mo si Maria Santissima sa mga babaeng tanan nga pagkainahan mo, kay maoy labing takos og angay nga kasing-kasing mo, Diyos ko. Gipuno sa gidayan-dayan mo, Diyos ko. Ang kalag og lawas ni Maria Santissima sa mga hiyas nga katahom, sa kamahalan o sa daghanan sa mga grasya, nga takos angay bansang pagkainahan mo, kutob sa pagkamao niya, nga mao ang pagpanamkon kaniya ni Santa Ana nga inahan niya, tungod sa pagigugma mo nga walay ingon sa santos uyamot na inahan mo. Diyos ko, nangamuyo kaming tanan at tubangan sa kamahalan o kamaayo mo. Diyos ko, nga maluoy ka sa paglingis sa mga makaluoy, sa kalagna mo aron mamaayo, dayon among kasing-kasing og mga higayon sa pag-alagad kanimo, Diyos ko, kutob sa kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Hari, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo. Gingilan ang anak ni Eva, gapanghupaw kami, kanimo nagaagulo, nagahila kami, iniining walog nga luhaan, dan senyora mo mag-alampo, iningi mo kanamo, kanang imo mga matag maluluyon, kung ubos kining panghingilin, ipakita mo kanamo ang imo anak nga si Jesus. Ang mahal na bunga sa tiyan mo ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Inahan nga santo sa Dios, iampo mo kami aron matuman ang gisaad kanato ni Hesus Kristo. Agad paunta. Santissima nga Birhen Maria, Senyora nga inahan sa Dios, kasilak, ginalipayan mo sa among kasing-kasing, patrona ni ining lungsod nga matahom nga langdon nga hari, sa langit ug sa tibuok kalibutan, ug labi na ang kasing-kasing namo mga sakop mo nga pinili, inahan namo, maluoy ka, nagdumdum sa gawi mo nga inaanak, kay amo kang gihandom ang buot nga ininahan namo. Nagaampo kami kanimo sa dakong paglaom, kay wala dungga o wala batia nga ni sa aduna nga tao, bisan kinsa pa nga midangop nga nakimaluoy kanamo, nga imong gipasipad-an, gitalikdan, busa, misalig ako kanimo sa walay duha-duha, kasilak nga maluluyon, midangop ako, linguon mo ako, nga nagatawag, nagapanghupaw, nagaagulog, nagahilak sa tubangan sa kamahalan sa tiil mo, ang akong baba ug ang akong kasing-kasing gihalaran ko, dawaton mo, Senyora, ang akong mga luha itunol mo sa kamot sa anak mo nga atong Dios, kay mao ka na ang timaan sa paghinusol sa among mga sala, mao ka na ang buhis sa pagigugma namo kaninyo duha, mao ka na ang bahandi og gihalad namo kanimo uban niining pagnobena. Lamdagan mo, Senyora, kining among hunahuna aron ilhon namo ang imong dagkong
nabang ni ining imong lungsod, dili mo pagtalikdan kining imong mga sakop. Ikaw nagahangyo sa imong mapuanguro nga anak. Ikaw nagalukmay sa kaligutgut sa imong mahal nga anak kung maisog siya tungod sa among mga sala. Kanag gitugot kanimo, Senyora, kay higugma kaniya nga inahan nagaunsa kami sa pagbalos kanimo. Dili ikaw buot ang bahandi kung dili sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Dili ikaw buot sa kabantugan sa kalibutanon, kung dili paghinusol o pagbiya sa mga sala namo o pag-usab sa mga daotan na pamatasan. Busa, Senyora, dayuna ang imong kaluoy. Kutob karon sa pagabag-uhon namo ang among kinabuhi ug pagsilbi sa Dios ug paghimo sa mga buhat nga maayo. Tabangan mo kami sa paghinungon sa among mga kalag, kay aron mahatingob unta ni adtong mga bulahan nga kahimayaan sa langit agad pa unta. Gusos. Just reina na cielo. Sama
ikasyam ka adlaw unta karon nga bisan si Maria Santissima nakaila siya mao nga gipili nga Santissima Trinidad, bisag gidayeg siya giabi-abihan sa arkanghel nga gisugo sa Dios kaniya, bisan gihimaya siya usab ni Santa Isabel nga ig-agaw niya, bisan nakakita siya sa iyang lawas maora sa wala siya mag-anak, maora ang iyang nga pag-anak, maora usab ang sa pagtapos na ang pag-anak sa iyang anak nga bugto nga mao ang anak sa Dios nga amahan, nga usaraman ang bisan nakakita siya nga ang pagpanamkon niya sa iyang anak ug ang iyang pag-anak ingon lamang sa alisngaw sa paghungaw sa bulak sa kahumot niya nga nalain gayud sa uban sa mga babae sa taas na pagkalain, bisan nakakita si Maria Santissima sa nga milabaw siya sa babaeng tanan kay walay babae nga lain nga nakasama nga walay ikaduha ug walay nakasama kaniya gihapon nga wala man siya nagapalabi nga mag-andak ug nagparayig kundili maoy labing kaniya ang pagpaubos. Nagapakasama siya sa uban sa mga babaeng timawa sanon nga luluoy sa pagbisti, sa pagbayad sa ubuwis, sa pagsulod sa simbahan, sa pagpuyo sa balay ug sa pagpatigayon sa iyang mga kabuhian ug sa sulod lamang sa iyang kasing-kasing sa nagapalandong ug nagapasalamat sa Dios tungod sa hatag nga taas uyamot sa nga mga grasya nga gihatag nga maong Dios kaniya nga wala ihatag sa uban. Magampo kita sa usa ka amahan namo, manaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala ingon nagapasaylo kami sa nagasala ka namo, dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo asa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, pumo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Katapusang awit. Adios Reina, Reina el cielo, Madre del Salvador, dulce prenda y adorada, Mayong gabi og advance happy birthday Mama Mary.